tiri day mo largag Manila, emergency paglarga. Si nanay guys, naluhid kong nanay ba kay kanang naay si nanay di na tipid mahimutang lagi kay iloy kong siliksi, iloy siyana, iloy sa aloy iban so nabahin na ganahan ng nanay. Si Aliana og siliksi nang gihilak putog hapon paglarga ni kuan ni tiri. Ginilakay pud sila kay siyempre mingan pa silang ilang kuan, ilang tita anja. Sama din mas nato makuan mapugnan labi ng tiri kay naay kanang naay check up sa heart center. Guys, good morning. Good morning, Yor. Morning, guys. Kami visitor, guys. Among mayor. Mayor nga way pagkatangtang sa lungsod. Mayor, way gahom. Huling ko na tarong July. Huling ko na ko ni sa kalungkan. Sa lamesa, wa. Mahaw na rin yung mga kagahi. Sa ikuan. Sidekick ni Terry ni. Sidekick. Salamat sa tagbahay nga. Kumain ka na na. Di umbuwag ni kayo mo. May madadalig sugoy. Kaluy, tapod. May dadalik. Palihog, palihog. Tama sa ko na rin ha? Kay kansa. Tama, buhi ta. Mudog ko lang sa limutin. Nangiinan nga. Nangiinan ba nga? Kamaris ka tiri ron. Mudog ko mo nayabag ka! Di! Guys, wala ka na kanila, guys. Bukan niyo? Gumawa lagi. Hindi. Ay, hilapan. Ano naman ay? Aga, minibad nga kuhan ka rin baka. Jadi skin sabay. Yung skin nga, ito mong gingan. Ahali mo ni tay, karning iro ni. Hindi mo skin. Karning iro. Uy, na, di kuan. Itakliban man taon na, ninjo, ginoko. Basta, guys. Amin. Salin sa Gatagin na, buros na kunay. Salin litson. Anak, daybuan. Ganang siwa, mura mo sa kalendarya. Napikarlan, napikarlan. Harapay susis. Hindi ko naman buhat siya, kaya makakato, manikun na, pati ng mga ginamos. Arang. Ha? Ajaw, kau na nang kuan. Kaya mo na na yung gabi eh. Ay, ganang parang ko lang. Diyan sa Thailand to. Kumara sa Taykanay? Mana? Hindi na yung fuse, kaya kung ano, saka. Nana, ang hindi ko yung fuse. Thank you. Kung Speak ano, sa saka, pato dan sedangkan. Mana tangkang. Tauri na, nawi. Tauri. Ako na sila sa kwarto gabi, guys. Di mo na bigyan ng hubog. Kay, dari, ano yung nagdarin ko to ha? Ano kung may nagsakada na? Ang gina pa na, lakman, naman ni tao ni, inja. Wala. Kaduha na Tingnan niya. natin, ikaw. Ano kung darin ko to ha? Ibaw, libot po ko. Aspikas, di haman po. Saan iis, pero dito sila di ay. Kuya man mag-ibabaw kay. Transparent trabaho dito. Porto trabaho dito, maghubo sa sud. Ha? Huwag na rin maghubo sa sud, maklaro. Naglaro bitaw. Kaya mag- Di, pag gani mo sagang. Kaya nagkortina. Di, sa mina na nag kurtinahan nagkuhan. Di maglaro ba? Agbanto sa bat, gabiin ng awas. Bakit ano so? Okay, abreman, kaso ang gabay nga, akit ansib. Wabang nga na kurtina. Kita niya lang si kawan itong laki. Isa na. Nabi, baka na sir? Guys, good morning. Mawan nga morning. Mo karon day guys, mo lakaw ni Miss Inday. Sa kuwan. Kasi hindi ko nila kanina ko. Bala ka ba ay? Kinsa ka. Si Tiri day mo largag Manila, emergency paglarga. Ja, mo to naman nagdi ni mo wan ugma guys kay ako ra bay magkatid. Ito ako sa driver day. Ja si nanay guys, naluhid kong nanay ba kay niris Mama Julie gahapon. Pagabot niya Mazuli, naghilak si Zalim ng inahan pa. Makita sa mga anak nga. Jahig mga problema. Mato nga. Dari, kuan ka nang nai. Mga ko nila ba kay? Kay ba man ko nga kauliin na sila. Alam mo sa gipag-pagangan pud nga. Di sa mga uli kay.
agang kuan ang rason kanang nagtrabaho sa bahay dya kanang abog dya kanang nay gusto ko relax sila makarelax ko sa kaligog dagat ana nga kanang naay sinanay di na tipod mahimutang lagi kay Iloy Konsliksi, Iloy Siana, Iloy Aloy iban so nabahin na ganahan ng nanay ninja guys lagi to nga ni ang sagihilakang nanay so siyempre jaya man mga ipangpas ang problema sa mga anak dya siyempre inahan mo sa siya so mo to nga mo sagihilakan ni dyang hilakan sa pagwati Mama Julie so kanang ni nanay kanang si nanay kanang ganahan sa dari dya ag isang ngana guys kanang ag nabilin dya kanang naay kuno kanang si Lixie, si Aliana dya si Ali dya samot na karon nga ni sunod si Roy dari kay kananay si Roy gimingaw kun pang nanay so di lalim so gabi nangabot sila res mayor og si Tiri kay kanang naay karong adlaw magkuha sila pa laboratory na siguro sa Tiri ato sa ijang doktor sa ijang kanang naay laris tagbilan sa mga bangsa ko sa bagon sa pangadyo na si pangadyo dadto dya kanang naay ako guys susumod ko mo kanang atiman sa tatag nanay dari kanang ganahan kung napod sila dari ba dyan saan man na nga sakto lagi si Prelwing Omega nga niyon si Jana nga kanang naay kuan kanang ug asa jud ganahan ng mga tiguang dadto dinas ug asa sila silang bahay so pwede na sila dari mga weeks lang so karong simana naman sila kapindari yun dyan plano na kay moabot muli ang lagis dyan kanang ang ginan ng huwata sa tay kay kuan dyan usa pa pud kanang naay agbay napay trabaho mo na nga kanang nailas sila dari sige lipog uwan guys kanang arangka lisod ng panahon nga sig uwan kuan sa daan so tapos sila sa tagbilaran doon nabot sila dari gabi emergency sa katos Manila dahil isang medication man so ako kay bag di ko pagzama-zamang istorya kay diyang kuan ba diyang opera so diyang opera kanang lan si Jaog check up na ana nga mo ay ginoo ko napayang kuan guys ning sapot guys ako kapalit og tambo kay gahang tambo sa hanggams kay lisod man pangitaon pitira bang mahal tag 58 to no o dili sa tambaw na protection ra vitamins pero perting kamaal ja ato nga di ko kay suradani sa ang kuan ang vlog kanang naay nagpabasa day ko sa kuan kanang madto pong doktora pud kanang naay gagaw ni ko ba na Cityscape guys sa ganahan ko pa-check up dari sa kalat sa inyo magpasinsa naman sa mga kalat abrig among mga kabinet kananay dari sa Valencia si dari sa atbang sa Luna Hospital Cityscape Clinic dya nanapod sila yung mga baligjang tambaw dya wala malagi dagang tambaw lagi kayo mahalin man sa tambawan eh gusto man pangitaon eh so matumiron og kuan agna kay palit pud mi sa igasang tiri sa isang doktora part mi kalamay sa agna og kanang naay sa isang yung palit nga lain kanang naay peanut kisses. Yung siya yung peanut kisses. Ugasag na, siya palit. Kaya magnasag bilaran laghana. So, mato guys. Diya. Kuan ko guys, namuot ko guys kay agahang mangod nga laki ni apas po dari kay ano ko numingaw tos bahay. Si dara pusuroy dari nakadat lang pagmata na kay naraman dari. Sulisid kadyo o ganang na ay kanang sa indani.
wa di day nanay sa bahay. So bisag mga tiguang na sig mga anak ni nanay kay hindi tiguang na bitaw na sila kay mga minja naman tapod. Ingon jud nanay. Di sa dining inahan jud sa kaning panabang uwa mawas bay maanad ka kay ngita gud mga anak ga. Si Aliana og si Lexie nang gihilak putog hapon paglarga ni kuan ni Tiri. Ginilakay pud sila kay siyempre mingan pa silang ilang ilang tita anja. Sama din man sinato makuan mapugnan labi ng Tiri kay naay check up sa heart center. So kanang ako kay bagon say kuan sa isang doktor guys basta ang nahibawan nga gipaadto siya sa isang doktor sa cardiologist kanang isang kasing-kasing ba. So mo to nga kanang pakalit sa biyahe. Ja murag na feel ko no ni sa guys nga di na normal lagi sang pag heartbeat pagpitik ba. Ja mo to nga kinanglan dyan na madali kay isa naman ang naoperahan na. So mo na nga nakakalit-kalit agi diyang pag-flight. So flight siya ugma puhon masug panahon. Ay Ginoo dali ko na. Ako pod guys mangita po ko sa hang tambo kay murag grabe na silang inanto sa sakit sa hanggams kay ni ni siya ning atak man pud panahon na. So, gikan kog doktor ko ana pila ng adlaw pa ko kapalit jud bisag sa tambaw nga jud ipapalit kay ato ko sa mercury sa hagna ug wa gali sa hagna tagbilaan na lang pud ni ugma kay wa jud sa dari. So, mao na diya na pa iniingon nga kananay mahinangumin sa to nga si tatay sinanay dari na ba kuno pud karang mauli na sila guys kay di mao lagi to sakto lagi to si kanang gwapa sa April yung umiga nga di jud ganahan ang mga tiguang ug asa sila jud ning puso ug sa gilang bay dito jud sila ganahan labi nagtakabukid ka ganahan sila gakas bukid kay presanggingan nga na-stress ang kuno tong ijang kuan isang kuan ang kanang lamang i-vlog kay grabe jud na siya mo ka comment ganahan ko magbasa kay ang tag-asa mo ta nga ang comment sa ganinas gwapa ha dyan ng ipin kay parang ka ganahan ko na siya magsuwat-suwat maadyo pa siguro nigmata kay ganahan man siya mag-type og taas dyan ganahan po ko kay grabe po na po tambag dyan karang na mura ba niyang gilingon nga puhon ng tag makauli ng Pilipinas gusto ko mag-meet ako dyan mismo may yun makipagkita ko niya kay sugod pag vlog dyan na kana dyan sa mawawa dyan na sa nawa kaya na sila ni kanang kisara ning naa sa Korea si Mers and family in Korea. Kana si Janja kana sila ni napisa taga Japan si kisara ni Lourdes Saladin kana sila mga kana ni kisa pa ning mga bandana mga Berna Mendoza. Basta kay naay daghan jud garang nay ina ma-memorize tagkan kaso pa yung mga karaan pa na sila na mga wajud sila ng media anda kanang bisan og kanang nagagmay jud mga views ron kay kanang ang mga tao man gyud na malig na silang mga trabaho sa una kay bawd ko sa una nga naghanap jud man ana mo kay pandemic way lingaw anda ang mga uban pod kanang trabaho ra bitaw sa bahay so ang makatan-aw sila sa mga vlog so karon ni dahay naman tagpaning kakay kaning kakay tas atong kanang kinabuhi mo na nga di jud pwede nga di ta magtrabaho ang alangan una nagtagtan og vlog di ta magtrabaho so karon guys kanang nay dara dek ticket ti dudo dare ja ana nay ano to guys ang istorya ninyo ja kanang nay si tatay karong panahon na gusto siya kanang nay mo kuan mo gawas sama sa tayo nay di man kagawas kay wala gusto na guys ya ako itong inabahan. sa maganda tag dila daw niya na ha wala naglakaw ganit sila eskwelahan nakatutong leksyan ay dia kamu maganda sa mulugway. Sa guys, grabing kauwan dari guys ha. Iloo ko, ranguan na. Grabing kauwan.
Ano kay moto sa kuskonday? Barangay lagi. Kay bang buboy nagkuan ba to? Ra ba to ibawon? Nga ba to bawon? Oh, giring ga nagsagihimo kalibangan daras iring ha. Wala ba sa gitulong sa isang kuhanan ni? Iski na lang mong iso ni. Ano man dili. Na hindi ko nga masig na basta to sa unon. Ada tiguang na na, ayun na mapasasuan kayo na, di na bata. Ipasong daghan dito. Magdapag sa Tiguang na, di na kagaan. sa bayong. Isus, di na ako dadag payong. May kaya mong payong ni dad ko kayo mga beach umbrella mo mga payong dito. Huwag maging idastiris ang payong dad ko. Waning daday? Titiri, oh di ay. Kaya na po, kulong kayo. Sama nang ang didak kang pasong. Kasi ano niyo wala kita? Dagdag, gidag pasong oy, wadi ha. Papagdag pasong si Tiri? Nay? Nagdalagi. Dako kay. Da oy. Na kabuboy ya pasong dadari wadag ah. Na. Ginoo ko. Jadi guys, patanawan di mo na ang sa manang naong. Okay man. Ayan na ay git. Grabe gawan dyan do. Salamat sa Ginoo kay na buhatan na git. Alam mo ko ano git. Hindi na may amang sidlag wakwak. So kuwang laman da ng siminto. Ha? Siminto na padungdad to. Kay arong kuan ka na matutanawon dyan. Pintura sagdana na lamay kuwang guys. Ako rin pintura na na puhon. Huwag na ako'y budget. Ano palitan eh. Luwiman. Mainit na po. So mauna na naitabo na ng higit. Hindi na din may masiglan. Ka ng magabi eh.